Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Idana Ibarra. Basin sa musunod nga tuig mabankrupt ta. Og dili na ta makapadayon sa itong mga negosyo. Oh, basta kay ako. Ego rin kong may trabaho. Kung gusto gid ka nga mahusay na, mas maayog ipatawag sa nimo si Nelson aron maklaro gid nimo ang tanan. Kung kinsay angay basulo ni anang tanan. Mag-meeting tayo usab ini ugma. Kitang tulo ni Nelson. Kay kung mahibaw-an ako, kung kinsa gyud ang sad-an ninyong duha ining kalakiha, di na nako saligan sa tanan akong mga negosyo. Asa naman si Dana Puldo? Mamalhin naman kahata. Mo lagi. Nalimot ka nga giingnan ni Idana nga muuna ta dito sa manson og muapa sa siya nato kay naa pa siya yapito sa simbahan. Aw, ay bitaw no. Bitaw. Pero ang iyang mga gamit, kita na lang mudain na din, to. Mo lagi. Ako nabitaw lang giandamdaan kay kuhaon ro na namo ni Badong. Oy, Ni Bads. wa pa man lagi si Jibads. Ay, narada nagsandig-sandig na din na to. Nagpahipi na din na siya. Wala nagpadong bitaw to, nagpadong na to din. Ato lang pabuton kadyot ko. Pero Puldo, No. basin kung mag-una ta dito ba, masuko niya to slisli. Mo lagi. Nya ki nganong hadlok day kan mak. Ay, wa man ko mahadlok, Puldo. Ang ako lang ba, basin og mulaban si Ronnie. Mga traidor na ba katong dako? Mo lagi. Di sa kabinuang na to'y kay naman ko. Ha? Kung magbinuang sa na to, bidab sos, ako gimglagop na. Kito ni mo sila. Nakikito ko na bulubul. Grabe. Suklang na ako na sa agad. Hinoon, bisag kung sa pa'y mahitabo, musukol man sa ko, Puldo ba? Kit man sa ko. Mo lagi. Tukang tunggan ato. Mo lagi. Kadot kaya doon lang ko nakabuk ngipon. Gusto bangan ko. Ses. Mura na ko kagdak ko lang. Tuwa kay salig sa kong lagos. Noon sa noon, Mak, no? Besag, unsa pa yung may tabo. Musukol man sa gyug ko. Ha? Musukol man gyug ko. Musukol lagi ka. Oh, imom na. O gani, imo na magisunod akong dialog. Ay, bitaw. Gamita lang yun ang imong kamaldita, Mak, ha? Mak, Ah, gamita yun na siya. o lagi. Kay diha ra ko nakadaig ni mo. Mo lagi. Kangingiga. Kani Puldo, magamit gud ni kun unhan kog minaldita. Yay. Ay na, ako dili ra magyud ko palkansi. Mangikit po ka. Kahurason gud na akong naong nilisli kun unhan ko niya. Mo lagi. Nanara ko sa mong layo, Mak. Uy, Ha? mapaluyo na di ka. Layo. Dagan sa gusto ba nga tinungsa. Ay, abi ko. Kailangan nga mayo ka manaymeng kung unhan na taba. Ha? Makita man o dyan ang katag ba, Puldo? No. Basta andam lagi kong mapuyo forever sa mansyon. Nganong iangin man ko nimo nini, ha? Leslie? Gawa man ko'y kalabutan na nang imong gipapirmahan ako. Wa ka mahibaw sa imong gipirmahan? Kaklaro ana nga ni kuha ta og budget gikan sa pundo sa atong company og imo na gipirmahan? Wa ko mo pirma, ana. Uy, hala no? Unya, unsa man dining pirma nimo? Imong espiritu mo inipirma ini? Hinimo-himo na nimo. Ayaw kog buangan, Nelson. Dili na ta mga bata dinhi. Og para na ako way dautan sa atong gihimo. Paghilo mo, wa ko makauyon na ning binuanga. Papa, angay gyud palawman pa ang investigasyon ining isyu, ha. Kay siguro kong naapay mga anomalya kung unsay hinungdan nga nawa ang dakong pundo sa atong kompanya. Maghimo ko og lawom nga investigasyon ini. Kung mahibaw-an ako ang tinuod ining binuanga, ikaw, Leslie, ang manubag ining tanan. Nganong ako man papangawa mo ko'y daot gibuhat? Ikaw gyud ang angay manubag, Leslie. Kay ikaw mo'y akong gisaligan ining tanan. O usapa, papa. Siya mo'y dunay access sa tanang mga transactions sa atong kompanya.
Busa siya ang angin madubag na tanan. Hudas ka, Nelson! Huwag ko'y daw gibuhat! Ang ako rin gihimo maura ang paggasto sa kwarta alang sa kaluwasan ni Papa. Husto na! Dili ta mahusay sa ingon ini. Ako ning pangunayan pag-imbestigar. Aron maklaro na ko kung ganong naingon ini ni. Kaya, sa amrat ini. Bahala sila. Kung kuhaan ko ni Papa sa akong katungod sa among negosyo, magmahay gid siya. Mao lagi na akong gingon nimo. Nakalusot man ta atong mga papels taxes, pero di ta kalusot sa accounts kumpanya kay makita gyud ni Papa nga dako nagnawa ang kwarta. Basta. Basta kaya ako nasing giingnan nga gigamit para sa iyang kaayuhan ang kwarta. Nga di magkasamo dawat anang katarungan na. Ang problema na niya. Basta kay kung masuko siya na ako, maamong gid si Nelson ang iyang paboritong anak ka sipsip. Pita, ko'y nakuyawan nila. Ganun ako yawan man ka. O siyempre, asawa ko ka. Di ko gusto nga mawadaan og pagsalig sa papa nimo. Unsaon na lang kung kuhaan kag yun niya sa katungod. Ayaw pagtuo, Ana Ronnie. Kutobra na sa istorya si Papa. Pero kung ilag yung kong dumtan, tablahon ako silang tanan. So, ibuto pasabot. Basta, dali rang sabton ang buot na kong ipasabot. Yun na. Mura magdunay na abot. Isama ka na. Ako lang daan ang upan puldo. Ayaw pagkasa lang iba! Ako na! Kinalay mo, Mak! Ako na! Ang mga animal. Namalik din sila tinida. Dugang-dugang lang ang isang problema. Sagdila na sila. Kasi pasagdan, ako sila atuon. Kalma lang ko diagod no sa mga. Di ko gusto nga magpadaka sa imong emosyon. Buds! Saan, Buds? Kaya na mo, Buds? Sige. Guyura na ng mga malita na eh. Ayaw lang sa Korea lang. Dapat na, Buds. Sa magyutaan ni mo agi, Buds. Ay, katol ko do. Ako katutol ko puldo. Subay na ta din paingon sa taas. Dagi. Padong! Hala, ni amang tabili. Mayong hapon, ma'am. Code Japanese. Ni ama na sila din Wala ka may baw, ma'am, nga anhin naman sila mo puyo din eh. Kisa may nagsugo ninyo? Dapat na, Leslie, ha? Ang tagiya sa mansion mo nagpapuyo na mo din eh. O sa tagiya sa mansyon ba? Huwag mo makaila sa inyong gikatubang? Nakailamin ni mo. Pero di man ka tagiya din eh. Si Ida naman ang tagiya din eh. Bitaw. Si Dada bitaw. Ka mga hilas ko din nyo. Ingon anak na mo manulti na ko? Huwag mo'y respeto? Hain si Dana. Paaniya si Dana na ako kay makigstorya ko niya. Pabuta lang. Kay, mabot na ron to siya din eh. Gusto na ko karon gidayon. Maulagay. Patubanga siya na ko kay ako siyang istoryahon. Maulagay. Sabot ay. Oh. Anin na lang. Ayaw lang ito niya siya panumbalik na. Kahilas sa dakog mata. Hilas kog mata. Lagong pagkagulo-bulo. Tana puldo. Manghigda na ta sa itong mansyon. Wa gyud ko mahimuot ining kalakihan, Nelson. Pasensya na ka, Papa, pero mutukan gyud ko nimos tinuod. Kining tanan, maniubra gyud ni Leslie. Siya rang nagbutbuot ining tanan, Papa. Wa ko makasabot sa kong gibati karon. Kung unsay mahitabo sa tong kumpanya, daghan gyud ang maapektuhan niini. Ug malagmit, daghan ang mawad-an og trabaho kung ingon ini ang dagan sa sistema sa atong mga negosyo. Sagdi lang, Papa. Karon nga, natay giatubang ang mga isyu. Pahugtan pa nato ang pagsubay nining problema. Kung asa gyud ni paingon ang dakong pundo nga nawa sa atong kumpanya. May gitahasan akong mga tao. Aron maoy mupalawom pa og imbestigar ining kasuha. Subo man nga panandungon pa pero dako gyud nga akong pagtuo. Nga nagbinuang gini si Leslie nato. Sagdi lang.
may bawaan na yun nato kung unsa yun ang tinuod. Tuod, Buhino, kumusta naman si Idana? Bahay ni Idana, Papa. Karong adlaw ang ilang plano nga mubalhin ni Gid og puyo sa mansyon. Oh, very good. Nalipay ko ng balita. Ug bag-uhay lang sab na kong naistorya si Mayor mahitungod sa pagpanambal ni Idana. Unya, unsay pong sa mayor, Papa? Abi mo, maayo ang response sa Mayor. Pero dili siya makapasalig nga makahatagayod sila og legal nga pagtugot ni Idana. Tungod lagi kaya di man siya lisensyado nga manambal gyud. Ang gisadye sa Mayor nga mahimong makapanambal si Idana sa sekreto ra gyud nga paagi. O sa bitanoy pong sa ato mga abogado, Papa. Nga imposible gyud kunong mahitabo nga manambal ang ordinaryong tao nga wa magtuon sa medisina. Sagdi lang, Nelson. Nahibaw ko nga naa sa kasing-kasing ni Idana nga makatambal sa mga masakiton. Og nahibaw sabta nga daghan sab ang nangandoy nga magkaduol niya aron magpatambal. Mao nga ato lang siyang sultihan nga pwede ra gid siyang makapanambal pero sa sekreto ra gyud nga paagi. Maugid pa. As long as way mo reklamo, pwede rin siya nga makapanambal. Ilabi na nga si Idana, kinasing-kasing gyud nga mutabang sa mga tao. Ug wa gyud mag-apas og bayad. Maunay akong nadahigan ni Idana. Pero sagdi lang. Ako raw niya siyang istoryahan bahin nana. Ato siyang tabangan pa. Kanibaw ko, gadaghan gyud ang nagkinahanglan sa tabang ni Idana. Kutob sa atong mahimo. Ato siyang tabangan. Basin sa sunod adlaw, makahigayon na ko og istorya niya. Labing siguro, malipay siya nga imong hisgutan siya bahin ni Ana, Papa. Kalipay na ako nga magatabang usab ni Idana. Baos sa iyang dakong natabang na ako. Bads, kumusta naman ka, Bads? Buang nga. Wa maging magkita ni Idana. Di siya na kumakontak ng cellphone. Mo lagi. Amo na sa bitaw tong kuan deteksan nga kwaon nimo siya ba sa simbahan ba? Nga, wa maging ako siya makita nito, be. Mo lagi. Asa man ka rin ng bayana pod? Suway kong tawag na kung makontak ba? Mo lagi. Agong suway agusap ba? Awa, di yun makontak mo. No? Mo lagi. Kailan man may kailan man mis pari da? Ay makay mayo og atong natubad. Kay mingon man to si Idana nako. Nga nasa siya tuyos pare. Mas may pa na eh. Atong balik ko dito. Mo lagi. Paabota ko niya ha. Kay ako unang paibaon si Imak nga manlakaw ta. Sige na eh. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!